Hello guys, for today's video, magbuhat ta og balay sa bulak ani. So magkarpinteros ako karon, all around ta ani. Okay, magkuha sa tagkawayan. Mao ni atong ibabag-babag or ihaligi, ako ra ni pilian. Gaan na ni guys kay nikuha naman ni uga na ba. Mo ning tinaga dito sa kong uncle dito sa mua, nagpataga ko kay ako untang ikusina niya. Wa pa poy natukod. Ato sa ni gamiton para di magabok. Magbangag sa atin ni yuta nga timbantuka guys. Dugay kay no man nigbangag ba. Gamitan na ginan ako bara kay perti mang gahi ako puton ay gahi kang yuta bantok. Labanat yag kutkot day kay wa kay lain katabang ikaw ra isa dinala pakyawan na lang na trabaho day. Gamitan na natong stick guys. Putsukod na ko metro sa dito pero ato lang stick ko. Pwede ka sa dito. Saitan na rig binano. Gamitan na anak-anak ba. Say tanaw ninyo guys. Okay na. Okay na ba guys? Magbangag og laing haligi ani. Okay na guys, magbangag og laing haligi. Ito yung pananaw. Hiwi kay no.